Hello mga kapampangan, mga kabalen. Maluwat ko rin na may upload video. Ayan, ninasalita mong TMX 155 2002 model, complete papers. Abangan nyo ini mga kapampangan. Restore gini. Restore ke. Siguro, ako nilo ko ini mga kapampangan. Potang nga sa lese ke. Kasi gang na nung oras sa palipat kaya kako lagyo. Hapa change color ke. Si himi ka bandi kilala ke. Na CDI. Mga kabalen ha, mga kapampangan ha. Subaybayin ini. Siguro after na mo yung kay New Year. Dana Rusio. Laso na lo. Napasin kayo ni. Oh, tinendama yung chassis no. Matuntakan yung chassis. Abangan nyo yan mga kabalen, mga kapampangan. Abangan nyo yan. Yaman na. Di alambri. Alright mga kabalen, mga kapampangan. Abangan nyo yan ha. Merry Christmas na mo at advance Happy New Year.